Guys, mangkong nata guys. Tamnang kuno ni. Saya tanam dari nai. Tamnang nanay ukra. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ako na po din si Alex, si Aliana. Karon day guys, magluto ko pancake. Favorite ni Aliana. Nanguhit na nila kay magluto na ko ng pancake. Diya, kami pa nagtikaw-tikaw dari sa kusina kaya natuog pa sila. Sa kami sa asba, natuog pa sila. Kani sa lamang isa day, ha? Duha man ni ka. O ana. Ay daghan naman ni. Ha? Grabe dari guys kay gahapon ra nagsigiguan. Di mi maka ngadto sa garden. Kay kuan, uwan. Luto mig ang humutayan. Ang humuta. Pancake. Parang sama ni Ma. Syrup. Sama? Syrup. Ay, kasi mo pants pa. Ay, pam. Ay, pants ko no. Nagluto, umiog, pancake. Kumot din, si Jesus Manila ko kasi gani maglolya. Atong isang klase ang ano. Kumot na. Kumot na. Pamantay butter. Ito lang batang kuani. Batang alam na tagamay kanang may cooking oil. Egg. Alay na. Sige, guwan dari. Kami pang tulos na mata. Mga tao, ibang mga tao tugpas tita plurami. Tita plurami. Tugpas tita tiri ni mo no. Si Aisa, si Lixie, si John Mark, si Kuy Kuy. Guys, sa dyan lutuon guys. Anong dang usatan mo kay Turura? O usatan ka rin sa Aliana. Ready ko magluto guys. On. Di makontrol ugad tukos kahoy. Ugad tukos kahoy. Kusubrag siga nga jumandaris kalan kay mo ma-adjust ang kapisbin sa siga. A few moments later. Diya guys, naluto na diya. Di ka dyan nidaghan kay sa Aliana rami mo kanda nagsiliksi. Si tatay dani marag di na sa tay mo angay gumayangani pero hang patilawon ug maangay ba si Jagdi. Nagpancake. Tatay oh. Ano itikpan man ilaw? Nasimhot-humot magud na. Ano itikpan ipandar man ilaw? Pamasa rin ko rin. Ito sa ali buwan. Nahingab-ngab man ka yan ah. Nahingab-ngab man ka. Ano na ako dyan, Ma? Ay, nakaisa sa hotel. Doon na hinay. Pancake. Namahaw na din sa tatay. Hindi mo tilaw ko na sang pancake. Ito mo diri tay. Tara naman tay. Ato ba ito nagsirap tay? Asaw. Tambaw.
Di Nakuha ko mga. Ilan? Kung wala Ilan ka sabot? bukod. Nakuha ko mga. Nakuha ko mga. Ko, de. Kaya wala, maitlog mo sa Kasi isang ito sabot. ba? Sinitan. Mas nito na gari sana. Ato buta ang sirok. Hindi. Yan nga ako. Kay. Paano na kung gawin? Pahan. Ano man? Sinuto mo yan ah. Mga, ang kanin ko nga. Ha? Lami. Umot. Lami. Dapat pa na sila ko. Ito. Hindi man. Hindi na. Paano giluto kita? Bawa na ito itong aling. Mura makarina. Ras. Sa pagli suraan di mo kamalis sa dukuan. Itanam tir. Bang, turok ba mong tusabog ko? Dili mo terus buhi balik ato di na mo. Ang sarap sa liso. Masang mabuhi. Sarap mo Alam na patag ita. ko. Kamera liso. Naglis mo dapit dumi suri tanam na. Mao na sa duha. Abo kamera liso. Ikaw liyan na makang kang piras. Hindi mo ka Kaan maka. kaan lamay dahil. Kaan. Mahalap yun ma. Kasoy Dili kang mo kang. ka protes na ay guranti. Nay. Ako di. Hindi ba rin gamay? Kaan. Halap yun Hindi ma. ah. Dera. Mahalap yun ma. Di pa dyan. Ay sao. 5 hours later. May lingaw guys. Matabang kong nanay kay kanis nanay di mahimudyo ang tabangan. Guys, mangkong nata guys. Tamnang kununig. Say tanam dali nay. Tamnang nanay ukra. Ako ako magsugod pa na nung kay patudling. Tudling pa ba tawag ya? Kaya nga lagi tudling. Kuan lagi kanang nay. Palidya og kuan taon. Palidya og kanang nay batong. Di pa ko makapananam sa hang pisto guys kay kuan. Si Tatay Deron og diyang igagaw na nagtambay sa nangka. Nasig matingamo na yung nag-istorya. Na sila, nag-istorya sila about sa kuan, politics. Sa mga nilansar sa among lungsod, man ilang topic. Naraman na doon. No, nang makadungog mo na yung nag-istorya. Radyo guys, kiniundang naguwan. Ha? Saan dia pada Diyos dusun? Lampason no na? Ako ano ni manang? Putlon sa laman nga ni isa ko anon. Manaan ba? Ako anon ba? Lampason. Kinabuhis probinsya guys. Ugwelingaw mangguna, isugin sa ray mananaan kay arang kalaay pag makatunganga. Nang lingaw pa ni nga ni maguna-guna. Ang labad ko guys, ang gibidyaan kay naundang ang tubig. Hindi sa libre itong tubig na sige magundang-undang. Kada buwan mo bayad ninja undang-undang habang nagkuhan ng tubig nga.
Mga bako. Mga bako. Si nanay guys, bisag among badlungan nga di lagi mag lampas-lampas, di man dyan mo patuo. Kay maludya ko na si Jag, was si buhaton. Nana, bisag among kasukan, nga, di lagi ta palampasin kay tiguang na di mo patuo. Kay siguro laad dyan siguro po magsigira guhigda. Nana. Kung adi sila naanad magadinas na na yung magpudyo, magsigijig lihok-lihok. Away na nay. Away na. Nay, salabi nay. Duko-duko. Pisi kaglapok ng nawang. Apa? Why hindi ka din pinagayos mo ha? Anak mo ito. A few moments later. Guys, nagihaw dagang manghon ug manok Bisaya kay way isdang iagi. Wa may sadanan. Bisagasa ni pwede. Pwede manghinlog kuko, pwede mukod-kod. Bisagasa raw ni siya guys, bataa, para buyag. Diya karon mapoy nasuguan si Jag kudkod. Okay na na koy. Na. Tune. Denmark. Saktusyon sa Kudkod. A few moments later. Luto nagnitsig nga manok na hinalang nani kayo. Isig si Aliana, mong kag hinalang, no? Sama niyang, ihangan ka wa. Very good yun sa Aliana ba? Kaya mukha ang juga. Ha? Hanad mo na. Saan ka po gumawan? Hanad mo na. Yan ha. Hala, isig mong kag hinalang. Ha, man yan, be? Kinilaw. Ayan na, wakahangian. Isig isig gagapong tatay mo kaghang, oh. Sige. Uy, manihapon ko rin. Guys, manihapon ta.
si klase akong suron, gigrasyahan si Ginoo. Di ay buwa, da si darong isda nga nay kaasog-sungong. Dapoy, tigil sa manok ito mo. Hinalang, hang ko. Bagay dito. Hang dito rin. Hoy, ginalang ito. Hang. Nabasi po hinalang og tamis. Lumata na tayo. Dara ko ito. Nahulog mo na Ikaw, ng Ben. sarapa. Sa sa Inaasarap. Sarap, ha? Sana all sa kapon. sa